Dalay kung siya sa gyapon nga nag-uban gyapon nato, no? Amen. O bitaw na samtang napahigayon padayon jud ta. Kung ang uban man nagakaluya kita, bahala gamay. Yung sa tinuod, iyahay matag kaluwasan. Ako nagsulti lang ko ninyo sa dalan, ug sa kabubuton sa Ginoo nga din atong pagabuhaton. Tumiyaging Domingo, nag-isgot ta about sa gahom sa Ginoo. Importante kayo ang gahom sa Ginoo, mahibaw-an nato kay ang katawhan sa Ginoo atong unang panahon sa diyan nga niabot si Kristo, giingnan sila nga sila wa sila nasayod sa scripture ni sa gahom sa Ginoo. Muna nga usab kita karon kinsa may nagpahibaw sa tuang kaugalingon o kanato nga mahibaw ta sa scripture o mahibaw ta sa gahom sa Ginoo. O bitaw na kung ang tao gani magwali kinahanglan gayud nga din iyang mahibawan kung unsa gayud na ang tinuod power. Muna to isgutan taron ang the whole power of God for a Christian, kanang para sa Kristohanon ba, ang tibuok gahom sa usa ka Kristohanon mao kana ang gitawag og peace, kanang kalinaw ba. So diha nga akong gitun-an ang pulong sa Ginoo, gibasa nako nga sabtan nako ang buot pasabot di sa Ginoo aron kita makalahutay ginahanglan magbaton tag kalinaw. Although nagisgot atong miaging mga Domingo nga din ang power sa Ginoo, ang una is ang dugo niya. Pinaagi sa dugo ni Kristo Jesus, nabuntog niya ang kaaway. He conquered the grave. Mao na pinaagi sa dugo ni Ginoong Hesus nga giula ngadto sa krus. Iyang gibayran ang kamatayon o gibawi niya ang yawi sa kamatayon. So therefore, ang blood ni Jesus Christ is the power for a Christian o to the Christian. Mo na atong power, mo nang muawit ta sa there's power in the blood of Jesus. Tinuod jud na kay ngano man nabuntog niya ang kamatayon pinaagi sa dugo ug sa iyang pagkabanhaw. Ang ikaduha natong gisgutan sa about sa power sa Ginoo mao kana ang pagtuo. Kanang faith nato mo na ang power, mo nang giingon ni Jesus Christ. Kung doon na kay pagtuo sama sa liso sa mustasa, mahimo nimo mabalin ang bukid ngadto sa kapatagan. So therefore, adunay power sa pagtuo. Mo na ikaduhang power nato nga matod pa niya sa Marcos. The signs follow them that believe in my name. Mo na yang sa akong ngalan mag-speak sila og new tongues. Unya, mapakan daw sila og mga bitin, di sila maunsa. Unya, makainom sila mga hilo. Dili sila maunsa kay ngano man, nagtuo man. Mo na ang power, ang ilhanan. Mo nang bisag unsa pa na ang dangat sa imong lawas, walay makahimo sa paglaglag nato. Kay tungod sa power sa Ginoo nga iyang gisulti may tungod sa pagtuo. Ang ikatulo mao ang love, no? Manang mapugnan pang ba ang gugma dili. Muna nga ingon pa ni Apostol Pablo sa Corinthians nga bisan unsa ka talentado o do na kay maalam o kaalam diri sa kalibutan or dato ka man, bisan kabaw ka mo interpret sa tanan mga mystery. Matod pa sa Corinthians kung walay gugma, wala gyud ka. So therefore ang power ni anang tanan nga kaalam nimo mo ang gugma. Mo bitaw na nga ang kaaway higugmao nato para kana sila maulaw dili sila ka gahom nga diin mohimong trouble nato kay nagugma man ta nila. Manang gingon ni Jesus Christ, love your enemy. Kay ngano man kay kung di ninyo na higugmaon basig mo na ang trouble sa ato ang kinabuhi. Mao bitaw nang makikuli dayon ta sa atong kaaway kung mahinumduman nato. Sa diha maghalad daw ka, ingon ni Jesus Christ, ug halad. Unya, nakainumdum ka nga adunay naglagot nimo, biyahe daw ng halad niya, balik ka siya kay basi unya kitaral ka ngadto sa hukmanan.
Ilabi na nga din, kining power, ato ning gikinahanglan, ay mao kani ang gipasalig o promise sa Ginoo nato nga maka-overcome ta. Kay doon ay great tribulation. Saan nato ni pag-overcome? Mingon lang ta ma-overcome nato ni kung kita rapture na. Pabita na kung gingon nga diin kita magbantay gyud ta, no? Nga di lang ta ma-deceive. Pabita na kung gingon sa inyo, balikon jud nako, balik-balik ko nato ni kay exhort man ni kanunay kaniadto pagani ni unta pa-remind mo ni ato ang gabayan karon. Ay numdum nako sa inyo. Madin, kanang usa ka gitawag og rapture is a part na of coming ni Jesus Christ. Pero dili na power nga kita makasurvive sa Great Tribulation. Kanang Great Tribulation, mahitabo yun na before mo balik si Jesus Christ. Una mo balik si Jesus Christ. Kanang Great Tribulation, kay usa na kailhanan sa iyang pagbalik. Bobito na importante nga din kita may bota ko kung saan nato na pag-atubang. Ay mo na ang trials, bisan pa daw ang mga pinili niya, makabig. So, unsa matungguaton? Ang prophecy ni Jesus Christ, ni mga panahon na ni, magkakabugnaw na ang mga pagtuo sa uban. Nakita na nato. Kapita sa nainumdum ko ba nga din, umubalik ang Ginoo, no? Sa kaya itong buhaton, asa kata, unsa itong pagapadulngan o bitaw na itong miaging o gapon sa bado samtang ko na atiman po din nga po mga kaubanan kay manlakaw sila di man ko magpugong nga manlakaw sila siguro kalipay nila nga manlakaw doon ay misantog sa kunguna-una kay pag guman nilaglakaw pag uli ako sa balay nilupad mo ko itong aeroplano nga panggira ba. Amot, nakadungog ba mo? Pag muagi na siya diri, bisag kung sa pagkalayo, dungog lang yapo na nimo. Lain ang mga aeroplano yun, dahil yung tingog. Ito ni Santos sa una-una, kung mahitabo na niya ang mga tao, nagkipay-lipay lang, saka ilahang buhaton. O bitaw na nga, nakaingong ko sa Ginoo nga Lord, kung dili pa mi tapos, sigurado yun ming manang mapukan yun mi. O bitaw ito pray ko nga di pa na mahitabo nga mapuno na gyud ta kay mo man gingon sa pulong sa Ginoo kay di mo tugot ang Ginoo sa mga iya nga diin ma-unaware lang ko bitaw na nga minus ninyo ang inyong gugma sa kalipayan sa kalibutan. Abi nimo na ako nabasan sa Joel ang gusto gyud sa Ginoo nga din gingon sa mga propeta nga din kinahanglan mag-fasting. Ano man ang fasting? Mag-abstain ba sa mga pagkaon at kalibutan? Mo man gitawag og fasting. Ang fasting is abstinent, no? Ano pag-abstain sa mga material food, mo ni fasting, pagbiya. Unya kining spiritual nga pagpangalagad mo ni tawag fasting. Pagsimba ba nga nag-iskuta about sa spiritual food. Anong pagkaon nga espirituhanon? Mo ni gitawag og fasting in the day of the Lord. In the day of fasting and in the house of the Lord. Kung maminaw ta, mao na iyang gingon. Mao na nga ang meaning sa fasting. Mao ka na ang pagsimba. Mao bitaw na ingon ni Jesus Christ, samtang siya naglakaw siya sa kalibutan, doon ay mga nasugatan niya nga mga gitawag mga daotang espiritu, iyang gihingin lang. Nakakita ang mga disipulo niya og nangutana dayon, niingon siya, giunsa daw na niya pagbuhat. Sa gingon ni Jesus Christ, mahimo lang na ninyo pinaagis pagpuasa o pag-ampo. Mo na kanang meaning sa pagpuasa, mo ka ng pagsimba. Kaya ang pagsimba, wata nag-isgot o pagkaon nga material. Mo na pag-abot gani sa Domingo, ayaw ginununaan nga pagkaon pang imong hunahunahon. Kundili, ang mga pulong sa Ginoo kay mao ka na ang kalanon sa imong kalag sa tinuod lang. Kung ikaw iya sa Ginoo kay dili po ka mabuhi pinaagis pinapailamang kundi sa matag pulong. Obit na hinungdan ni ata diro po pangaon. Kay mo na ang nagilag adlaw ingon pa ni Apostol Pablo sa Roma 14 mao ka na ang nagkaon sa Ginoo. Nagkaon diya sa tubangan sa Ginoo kay kini mo ni ato ang pangaon. Kay mo nagingon ni Jesus Christ kinsa katong gigutom ug giuhaw. Pinaagi kanako sila pagabusgon kung dili na pagagutumon. O bitaw na nga din kita
Nanglan natong pulong sa Ginoo. Karon natong isgutan ni ang power, the whole power. Kanang resulta sa gitawag og blood of Jesus o kanang faith nato kang Kristo o kanang love nato sa mga tao, mao kana ang peace. Mao kana ang kalinaw sa katao. Mo nang dunay gingon dito sa Hebrews, without peace and holiness, no one shall see God. Wala gyud usa makakita sa Ginoo. Mo nang giingon dito sa atong kasulatan atong unang panahon, kurso peace. Giingon ako, giwali na ako na ninyo. Panikamuti gyud ninyo ang kalinaw. Nausaon niyo pagbaton sa kalinaw. Muna kinsa may nagtudlo ninyo sa pamaagi sa kalinaw, magsige lang nagpaminaw sa kalinaw. Kaya ang mga magwawali, sige malagingon, peace, peace, where there is no peace. Ingon pa ni Jeremiah, ang Ginoo nagingon sa mga tao sa Israel, malagsige lagwali, kuan lang nila, gi-comfort lang nila ang mga tao sa Ginoo nga peace, peace, where there is no peace. Kaya nga naman, sige maggubot, sige maggira. Okay lang itong panahon ni David nga si Solomon nagsunod, nakabaton siya og kalinaw. Mabita na si Solomon, gitawag man of rest. Siya ang tao nga nakapahulay kay wa na may musukol kang David. Although si David is a man of war, pero na batunan yun niya ang kalinaw kay wa na may musukol kang David. Kay mao na gusto sa Ginoo ang power. Mao kana ang peace. Peace is the whole power of God to the Christian of the Christian, para sa Kristohanon o ngadto sa mga Kristohanon. Abi no kining Kristohanon maglugos ko mention ini, pero i-mention na nako kay diha man gud mo makasabot. Ang Bible wala sulti kanang Christian iya na sa Ginoo. Ang Bible ingon ni Apostol Pablo, kanang ginganlan og Christian is a carnal na kalibutanon ba? Kay nisunod man kang Kristo diri sa kalibutan, Kristohanon sila, pero carnal na, kalibutanon lang ba? Wala na naisulat sa Bible nga ikaw iya gyud ka sa Ginoo. Kay ang Christian nga iya sa Ginoo diri sa Bible is a balaan. Saint ba saint? Mga balaan, mga righteous people. Pero kini ako lang giingon sa inyo ang Christian nga kining Christian, ang tinuod nga Christian is a righteous people and the saint, no? Mao kana ang gitawag og kanang congregation sa Ginoo. Mo na atong hisgutan ning the whole power of God, kay kun dinhi mo ni mabatunan nga diin bisag unsaon nimo nga moingon ka duna kay blood of Jesus, naa kay faith, naa kay love, nya wa kay peace, dili na tinuod na imuhang kanang giingon nimo nga pinaagi sa dugo ni Kristo, giluwas ka. Giluwas gani ka, pinaagi sa dugo, nga din ang kamatayon iyang gibuntog, pinaagi pagkabanhaw, suwa na kay problema. Kung sa imong problema, kanang mahadlok kas kamatayon. Pabitan si Apostol Pablo nga din, si Jesus Christ niya ni aron pagkuha sa atong kahadlok sa kamatayon. Manang giabolis niya ang grave, kani adto pa, o pag-abot ni Apostol Pablo, giabolis po niya ang death. Ito ba mo na, mo ni usa kabutan nga din, if ye shall know the truth, mo ni ang watag niyo gagawa. Sa mo bitan ang ako mingon ninyo, nganong nangalagat ta sa Ginoo because of eternal life, nga kanang atong life, pupadayo na. Bisag unsa pa'y may tabo dinhi, walay makabuntog na to. Kaya nga naman, gilukat na ta, gipalit na ta, giredeem na ta, giransam na ta, na kang Kristo Jesus. Kani atong body, dili na ni ato iya na ni. Pamitaw na ngayon na isilibrar na imong body, kanang imong birthday. O na ko mingon, nasabtan na nako ning spiritual things. Kaya abi nimo, mo na giingon sa Bible ni Apostol Pablo, ang things sa Ginoo is a deep balalum. Mo bitaw nang gitawag mystery. Kanang mystery dito sa dictionary is unexplainable or kanang dili nimo masabtan ba, mo na mystery unless kung ang Ginoo padayag nimo
O bitaw nang ningon si Apostol Pablo nga prophecy importante. Kunya mag-prophecy ka kung ma-interpret nimo. Kung di ka ka-interpret, ayan na ang pag-propesya. Deceiving lang na sa mga tao diya sa Ginoo. Mo bitaw nang lisod yun ng tao nga iya sa Ginoo. Mo bitaw na ako mingon ninyo kaning peace is a powerful na butang sa to ang kinabuhi bisag pag moabot ng Great Tribulation kay natay kalinaw di na ta madlok, di ba? Ako nganong madlok man ko sa vaccine, anong mahadlok man ko sa Great Tribulation nga di na ko'y gahom sa Ginoo kay nga naman gitudlong anam ko about kalinaw kung sa kong buhaton. Mo bitaw na ang importante nga ang counsel sa Ginoo ug ang comfort sa Ginoo sa tuwa. Mo bitaw na nga din importante ang tao aduna nagyay pulong. Nga din importante nga din kita makumpleto una mobalik sa Kristo mo na kumpletuhan ninyo pagkaalagad. Hapdira ta di pag hindi mo makumpleto. Ang pulong sa Ginoo na isulat yun na this is a scripture, gi-script na nidaan, spiritual. Inspired by God ni script. Aging lang tabi ito may aging Domingo ka ba mo sa script? Ano yung scripture? Ang Israelites. Wala sila kabaw sa scripture. Nor the power of God. Giblind sila. Prophecy na, giblind sila. Aro kita, maapil. Huwag man kita labot ba? Unya, naapil ta, ang dilibot pasabot nga giapil ta sa Ginoo, gipaduol lang ta by the blood of Christ. Unya, dilingon ang tao, abi kay nagpakamatay si Kristo, apil ka na. Kung dili ka mo join, if the foreigner, ingon pa ni Isaiah, join, matod pa to keep the Sabbath, not pollute. Kanang Sabbath atong giapilan ba, kanang rest day ba sa Ginoo ba, nga ilang gihatag ang Ginoo naghatag sa ilang rest day. Ingon siya, unong kadlaw inyo kapito at akakuha, pahulay mo. Magdaig mo din sa Ginoo, magpasalamat mo. Itong unang panahon, wa pag ipasabot, pero pagabot ni Apostol Pablo, ipasabot na na. Nga sa panahon sa rest day, dili lang kay ingon nga magpahulay lang ta sa balay, kundili, diha sa Ginoo nga din, kay gibalaan man niya ng adlaw, ato kung balaanon ang Ginoo. Muna yung gingon niya sa prayer, hallowed be thy name. Balaan na ang iyang ngalan. Ano sana ito balaanon niyang ngalan? Sa iyang adlaw. Wabito na nga din sa tinuod lang, wabot ang panahon. Muna gingon sa propesya ni Jesus Christ, nga gamay ray maluwas, gamay ray nakatultol sa dalang kayong sa langit. Muna panikamutan na to sa kagamay. Ubanta, di ba? Ako waman ko na laing nga gamay ra mo. Asto nga dunay kalag nga gipadala sa Ginoo bisag duha lang na. Bilang ako magwawali, kay muwali ko kay mo man promise ako sa Ginoo ulit tao pa ko. Eskwela ko abi mo sa akong prayer sa Ginoo isa lang yun. Pag humana mo sa devotional dito sa simbahan nga dako, gawas na ko dito sa garden, maglingkod ko, hangad ko sa langit. Muhila ko kay Ginoo, gamita lang ko sa di pag yung ka mubalik. Mo na ni. Ano hindi ko mag-alangan pagsulti ninyo kay tinuod niya kung gingon ninyo. Mo nang panikamuti gid niyo nga kining little time, kanang gitawag og short time, the little space of grace o extension of grace. Mo ning ganyan, the little revival pahimusla na to ni ato ning humuuning kung sa orasa ato pag-ani kana akong gitudlo ninyo kanang devotional, that is a sanctification. Sanctified ba kanang magkuhan mo sa Ginoo, pray Lord, dawata ko, mabita ng gihatag na ko. Kaya nag-pray man ko about anong program yun sa Ginoo. Kaya dagan may mga program, samtang ako nag-eskwela, doon ay pamaagi yun. Pero ako gitanaw ang Bible kung unsa gyud ang tinuod nga oblation ba, kanang mga buhat, program, halad. Muna akong hibawan diri, kay muna akong gingon sa inyo, gamay na lang ang wako na hibawan, muna musulti ko ninyo, nga di nato sundugon ang mga Hudiyo. Tanawa mga Hudiyo, mga Israelites. Antod karon wa sila kalinaw. Gani dagan na inon sila armor. Although ang Ginoo tao sila mo nang gitagaan sila talent usa ang armas ilahang gamiton mo nang mga high-tech ilang mga armas kay ngano man tao ba sila sa Ginoo pero di magpasabot kung tao sila sa Ginoo makadto na sa naglangit. Si King Saul, the first king of Israel nga gipili gyud mismo sa Ginoo. Amot asa gikan si King Saul nangutana si Samuel.
Kinsa may mulid dining Israel. Giingnan siya, dunay mo ana ni mo diha taas nga tao, gwapo nga tao. Nya mangutana gani na sa imuha kung asa ang overseer. Nya moingon dayon ka sa iya, unsay giingon sa Ginoo? Giingon siya, gipaani ko sa overseer. Ikaw ba ang overseer? Giingnan ni King Saul. Oh, mo tong gidihugan dayon sa King Saul. Mao nang nahimong hari antod sa 40 ka tuig. Unya, namatay lang si King Saul, unfaithful sa Ginoo. Pinili sa Ginoo niya gitawag og unfaithful. Mao na akong ginapray gyud sa Ginoo nga Lord. Ako gipili ko nimo mag-uli ako nagtuo Ginoo nga din. Mula hutep ako gawas ikaw lamang gay mag-guide nako. Munang ayaw ko itugod nga sa ulahing adlaw lang Ginoo mawala lang ko. Mao na akong prayer kanunay. Ang pag-istorya ba sug maglakaw lang ko prayer. Prayer is talking to God. Anang meaning sa secret, bisag nagbaraw ka lang, nagtindog ikaw ra isa, that is secret, kaya mo silang kahibalo. Mo ang prayer is a secret. Klaro na ni Jesus Christ, pag kasabot ang tao nga din, when you pray, enter into the closet room and shut the door. Aron walay makakita nimo. Ubot pasabot, mag-speak in tongues ka sa imong kagalingon, nga dili nimo ipa-voice out ba kay nga naman. Abi mo si Satanas, ang dili niya mahibaw ang sikreto lang. Kanang di ka musulti, si Satanas di nakabasa sa imong nahuna o kasing-kasing. Diya na niya mabasahan kung ikaw na kay buhaton. Kaya imong gibuhat diri gikan nya kung ang Ginoo wala nag-guide nimo nga ikaw di ay gi-blind sa Ginoong hangtod pagbalik niya, blind para sa Israel, gi-blind sila aron kita ma-open niya ang mga tao pag yun, ibig gi-open, wag pag yun na-open. Mawito na nga ang power ato ning isgutan. Ang Jeremiah chapter 29 verse 7, and seek the peace of the city whither I have caused you to be carried away captives, and pray unto the Lord for it, for in the peace thereof shall ye have peace. Mabito na yung Diyos, pangitaan ninyo ang kalinaw diya sa syudad. Bisan nga kamo, ako kamong gipadala ngadto sa pagka-captives. Nang nakabig sila ba? Pero pangitaan yun ang peace. Unto the Lord for it, diya sa Ginoo, and pray unto the Lord for it. Pag-ampo kamo sa Ginoo anang peace. For in the peace, kay diya sa kalinaw thereof, shall ye have peace. Aron makabaton mong peace, muna ang peace. Iya gyud na sa Ginoo. Because kung imo ni basahon tibok Bible, peace is the whole power of God ngadto sa mga Kristohanon. Anang wala na kay problema, example nato ning peace. Kabaw ba mo sa nang peace inyong kinabuhi? Makabaton lang mo peace kung di mo mangandoy mga butang. Kung naamoy butang, ayaw gyud na isipan ng butang. Aron naamoy peace. Kay once gani kanang butang giisip nimong napalit, labi na kanang mahalon, pag mabuak na, kung hilabta na, gamito na sa uban, masuko mo nagingon, wala na mo'y peace. Diba? Yaw-yaw na mo, lagot na mo, kaya nga naman, inyo mananggi at agagbili ng butang, pabitan ako sultihan ta mo ha. Kabalo na ko, daghan ako na-experience sana na, gibadlong ko sa Ginoo. Pag sugod na to, diri, abini mo, sultihan ta mo, amot, kung na nakahiring, daghan kayo ni bulak diri, halos na ng bulak diri sa dalan nga ako magyan, kwaon ako, itanong diyan, naamang gato, napoy gitanong diyan, nga, nainiagi ko diyan, nangayo siya bulak. Oo, sige, pamuto lang, akong kita, pamuto, gihatag na ko siya, salamat na ko. Ay, mutubo pa man, daghan man, hitubo mo siya. Kana lagi bulak na diri. Akong gibuta ko kasing-kasing anong bulaka. Buntag sa iyo, mata ko, bis-bis. Palitan ako gustas kayo, bis-bis. Alas 3 pa, nakamata ko, bis-bis na yun. Ano man, naigugma man ko itong bulak. Niabot ang panahon ng Ginoo na suko. Akong kinabuhi nga din, anong gibutang na ko ng ako ang nahuna diya sa bulak.
Amo to niabot ang panahon, wala na ko ganahing bulag bisag gamay, tanong ako sa bulag, ganahan ko pero kay mo pa, ala ka na diya. Dunay last nga din akong gibutang akong gugma atong anang isda lang ni awa ka na sa kuang balay ba nga naam ko'y mga kuy. Pero nag-ingon ako sa Ginoo, Lord, dili nimo akong kalipay, ikaw. Dili kini akong kalipay. Although malipay ko niya, yabot ang panahon kay nagguba nga ako ang mga kuan. Paratos ko kayo kung saan naman niya. Sao man ako, di mapalit ko. Nanghita na ko sa mga pinchap ka ng mga water pump. Bawa, di ko kita itong nakatalit na kong daan. Mata na kayong ko sao na kung problema, mahinong ko yun eh. Namatay bitaw na tanan. Upat nga yung nabilin. Salamat ko sa Ginoo. Ay, salamat Lord, di na ko mapalit. Manang giingon, dili na ko ibutang akong kasikasing sa kabutang. Kaya kung mabutang gaya na ako na akong ang kasikasing sa kabutang, masuko ang Ginoo kay silos, ura ba ang Ginoo niya? Matrubol ko. Pasalamat ko na nga matay ito kay ano man. Di na ko maproblema. Sa akong pangitag pagkaon, mga kuan, ano ba? Mga sisuri sa ng isda. Muna nga, nasabtan ako ang gingon sa Ginoo peace. Importante. So, yung paagi, mabatunan nimong peace. Ayaw, higugma na inyong sa kabutang. Kaya kung higugma ninyo na sa kabutang, unang gamiton, gani na sa ubang, sugog yun mo. Kaya ba man ang Ginoo, gikinanglan na nimo? Kung ikaw makabaton og kalinaw, ana, wanang gingon kasaliga ka ng gamay, masaliga pa ka sa dagkong butang. Hata pag yun sa Ginoo, kani, dili man din ni matarong ining gamay butang. Tagaan pa ka gwapong butang, dakong butang. Nga naman, kay nga naman, bisag ka naghihatag na sa Ginoo, wa nimo na Lord, kabalo ko. Nga dili nimo ako ang alipay, ikaw ra gyud. Mo bitaw no sayang tao ba dili magisgot og Ginoo. Ang Ginoo tinuod ang Ginoo. Bisag magsulti ka lang, dili pahinuod sa Ginoo, nasayon ang Ginoo na. Labaw pag nagsulti ka, pahinuod sa Ginoo. Mo bitaw nang do not take the name of the Lord in vain. Kung magisgot manggani ka sa ngalan about sa Ginoo, ayaw nang binuang. Sige kagwali dito niya, waday ka nag tinud-anon sa Ginoo. Sige kag ingon nga, uy, ayaw pagkuhan na niya, ikaw day, wala ko day ka na kamot sa Ginoo. Mo bito na yung study, to show thyself approve unto God, aron dili ka maulawan ba, muna usay makayungo, sige gwali, niya waday kahibawon sa iyong giwali. Dati may maging mananagyod, muna nga ang peace, importante. Ingo pa ni Jeremiah, ingon daw sa Ginoo, pangitaan yung kalinaw diya sa syudad, bisan kamo akong gipadala ngadto sa pagka-captives, and pray unto the Lord for it. Pag-ampo gyapon mo sa Ginoo ng kalinaw, for in the peace thereof shall ye have peace. Kay diya sa peace, makapaton jud mo anang peace, bisag naamo diya sa kagubot. Una importante na to, bisag maabot ng Great Tribulation, bisag maabot ng mga vaccine diha, pag-ampo mo peace. O karon daghan na kayo mga kaubanan ako na kailang nga magpabaksin lang sila kay ano man, ana may balaod. Di ka trabaho daw kung di mabaksinan, di kasud mo ulo. Pero dili na ingon ang unana ato ang hinungdan nganong nagpabaksin ta. Ang hinungdan because the power of God wa ta mahadlok anha. O yun ba mo ana? Kaya kung di mo mutuin yung pulong sa Ginoo, o di gyapon ka Christian, di ka balaan. Pabita ito nagwali ko sa inyo, I counsel you to buy a gold, try with fire. Kanang pulong, kanang gold, ang pulong, samahan o gold nga gitried na with fire ba, natisting na sa fire nga. Ang pulong imong nadunggan, kinahanglan, dili na nagulubad, nanata sa time of di na mulubad, ayaw na palubaran ang pulong nga imong nabatunan. Gipalit na nato na, siguro nato ng pulong nga about pagtuo, kanang pagtuo nga di mulubad. Kung ikaw nangalagad sa Ginoo nga adunay pagtuo, barugi ang gingon sa Ginoo. Di ba? Barugan nato na aron kita makompleto. Mo bito nang gingon ni Jesus Christ sa John chapter 14 verse 27. My peace I leave with you. My peace I give unto you, not as the world giveth. Let not your heart be troubled. Ayaw pagkagubuta ang inyong kaugalingon. Kaya nga naman, ako nang gihatag ang peace ninyo.
Gihatag na kong peace, dili sama sa peace sa kalibutan nga hinatagan. Malinaw lang tayo sa kalibutan kung natay gwapong balay kay makapahulay ta, natay gwapong sakyanan kay makalakaw-lakad ta wala problema. Malipay lang ta kay natay kwarta o malinaw lang ta. Dili na mao nang kalinaw. Kaubinin mo ka ng mga tao dunay kalinaw, kinay kwarta. Matrubol ra na sila. Kung dili na iya sa Ginoo ng peace mo na itong isgutan ng peace because peace is the power of Christians. Mo na iyang gingon diri sa Lucas. Matod pa niya chapter 1 verse 79 mismo si Jesus Christ nagingong gisulat lang ni Lucas. Lucas chapter 1 verse 79 to give light to them that sit in darkness and in the shadow of death, to guide our feet in the way of peace. Munang giani ni Kristo diri. Dili lang kay siya napakamatay aron luwason ka. Dili lang kay imong tudloan ka about sa knowledge of salvation. Tudloan ka lang sa kaybaluan ng unsaon ka nga maluwas. Kung dili sa 79 naghatag nagpahayag o kahayag ngadtong mga tao naglingkod sa kangit-ngit nga walay kahayag. Labi na nasa landong sa kamatayon kanang moingon mamatay man gyud tanang tao kay because we are in the shadow of death. Pero niani si Kristo taga ang kaglait aron matod pa niya to give our faith unto the way of peace. Kanang ato ang mga taga-ana og dalan ngadto padulong sa kalinaw aron dili ta mahadlok anang shadow of death. Although nata sa shadow, tanang tao mamatay man, that is a shadow of death. Pero, ang power sa Ginoo, ang blood, mao tay nagluwas na to mo nang sa tinuod lang sulti ang tao, dili lagi ta mamatay diya sa Ginoo. Ang problema lang kay, di man po ka mo to, okay, moingo malangyog ka, mamatay man po. Kay siyempre, ang imong gisilibrar, ang imo hamang pagkatao dis kalibutan, wa man ka nagsilibrar sa imong pagka-born again sa Ginoo, mo na kung gingon mag-isgot ba gani mo anang birthday wa na ko'y mahimo ninyo ha. Basta kung sultig yung kanimo una alang good kinsa may mong gisilibrar imong unod gusto sa Ginoo nga maborn again ta nga kanang unod mawala na magwalk ta nga to sa spiritual kanang gusto sa unod flesh and blood cannot inherit in the kingdom of God. Kanya unod nun lang gyapon ka. Kaya nga naman, mo mag-isilibrar rin pumunod. Siya rin, di pa mo kasabot mo na, sa kabutang mawala sa inyo, ang nadigid mo maluwas na inyo, unang usurti ko ninyo. Matod pagani ni Apostol Pablo, hining ato ang last time of the place, manang gingon, spend enough na na, tama na na ang imong pagkinabuhi ng unod nun. Mag-walk na ta sa espirituhanon. Kung sa'y gingon sa Roma chapter 8, verse 1, there is therefore now no condemnation who walk not after the flesh, but after the Spirit. Ang dili makundina, ang dili makundim, ang dili maimpirno, katong wala naglakaw sa unod, kundili sa Espiritu. Nya unod nun man ang birthday. Yung sa akong tama, mga leader, mga pastor, bungga pa kayo, nundog day mo. Inyong gisilibrar ang unod nga na tao na mo pag-usab. Kasi gingon ni Apostol Pablo, if any man be in Christ, he is a new creation. All things are passed away. Mo bitaw nang dili ta mahimong ang church is the church of the firstborn. Nya usaon ta man wa man ta na tao pag-una. Amot nauna ba ta o naiwit o wa bagita na tao. Anang church is the firstborn of all brethren diya sa tanan mga kigsunan na firstborn kay ikaw ang firstborn katong firstborn nga giilugan ni Esau ug ni Jacob ano nag-ilog man sila tong firstborn kay ang firstborn ra ang iya sa Ginoo mga firstborn wala nga din ang pulong sa Ginoo nagtudlo about peace mao gyud na ang pinaka dakong gahom sa Ginoo kay nga naman do na may dakong kagubot, Great Tribulation, siyempre, mabitaw na naipulong gingon sa Hebrews, uyugon niya ang kalibutan. Kanya ningon sa Apostol Pablo,
nga kinahanglan dili mo mauyog masikin son o son sikin even in word and episode bisan sa mga pulong lang o sa mga episode nga dili mo makuyawan makuratan yung sao man makuyawan magyug ka kung dili ka kabaton og peace nganong di man ka kabaton og peace kay wa man pud ka nangayo sa Ginoo nga ang Ginoo ta nagatag og peace di ato lang nangayo kaniya nga mo bitaw ng pray unto the Lord for in the peace thereof ye shall have peace. Makabaton yung kag peace. Munang let not your heart be troubled. Kaya nga naman, ningon na ang Ginoo, my peace I give unto you. Because peace is the power of God. Ang Isaiah, chapter 59, verse 8, ingon pa niya nga to sa mga Israelite, ha? The way of peace they know not, and there is no judgment in their goings, and they have made them crooked path. Whosoever goeth therein shall not know peace. So, giingnan sila ni Isaiah, ang mga Israelites. Ang mga Gentiles kunuhay. Mingon mo nga naaday mo peace. Isa may nag-guide na itong peace. Kung una, naaga ni si Isaiah, pagyo sila nituman o libuhat sa peace. Manay nung ang peace, giingon ni Isaiah, ang dalan sa kalinaw, wala sila kay balo. Kunya, walay judgment sa ilahang pagpadulong, going. They have made him crooked path. Ilang gihimo inuon ang ilang dalang nga crooked ba? Manang gingon, whosoever goeth therein shall not know peace. Kung kinsay mo agi atong dala na to, awagi kalinaw, manong di crooked man. Nenumdum ko ba nga, ako mga kauban, pastor ba nga, na problema sila nga ang mga kauban ng membro na lang sa balay, di nila sila muadto daw sa simbahan kay namay usay tawag ng screen sana zoom in kanang live screen live stream oh nag live stream manggod ka mo nang moingon na lang siya diri na lang ko sa balay which is nga din ang tudlo sa Ginoo moadto kita sa balay sa adlaw sa Ginoo. Okay, nag-live stream ang ka. Di, patay mahimo. Problema, gyud ka na. Salamat ko nga di ko kabawa ng mga live stream. Kaya basin niya, gituro mo sa balay. Abi nyo, ang tudlo sa Ginoo, in the day of the Lord, and in the house of God, ha? When you hear and read, wanang nabasahan siguro na sa uban. Naagani, di mo mabasahan diri nga na isulat. Amo nang giingon. Naadi na. O bito nang gisulti na po ni tanan, kinapasaran na po ni tanan. Mao ka na ang Israel. Ang ilahang way, ang ilang path, na imong crooked. Whosoever goeth therein shall not know peace. Wala na hinon sila kabalo sa kalinaw. Ang Roma, mo na yung gingon sa Roma karon sa tuwa mga Gentiles. Si Apostol Pablo nagsugod man og wali ngadto sa mga taga Roma. Roma chapter 3. Basig mingon ta nga ayo pata sa mga Hebrew, sa mga Israelites. But akon sa pagkaayo nga din kita nagsunod ramang kita sa Dios sa Ginoo sa Israel. Kung unsay gisulti sa Ginoo nila, unsay pagbadlong sa Ginoo nila, unsay gi-prophecy sa Ginoo nila, anong naingon ana sila kay ngano man kunya kita nagtuon ta about sa Ginoo nila, kung unsay gisulti sa Dios nila, mao po na atong buhaton nga gisulti sa ato kay ngano man watay kalahian ngadto kanila kaya ang ato ang Dios ilahan ang daang Dios ang buhi nga Dios. Mo na yang gingon diri sa Roma sa chapter 3 verse 9 to 18. Ingo pa ni Apostol Pablo, what then? Are we better than they? No, in no wise. For we have before proved that Jews and Gentiles, that they are all under sin. Tanawa. About maguni sa mga Gentiles o sa mga aabot ni sa Jews ba? Muna ningon sa verse 9. Unsa man? Maayo pabidita kay kanila? Dili. Walay wise.
For we have before proved both Jews and Gentiles that they are all under sin. Tanan, under sin na ang tanan. Sa verse 10, as it is written, there is one, or none righteous, no, not one. There is none that understandeth. There is none that seeketh after God. Walay usagid na kasabot, walay na nga pangita sa Ginoo. Mana kung basahon na to ni, hantod ba karon kita wala? O nang mangita kita sa Ginoo. Aron dili ta mausa dito nga walay usa. Sa 12, they are all gone out of the way. They are together become unprofitable. There is none that do it good. No, not one. Tanaw, ay nahibaw gyud, way nagbuhat gyud. Nga kantanang gayod na wala sa dalan, no? Nahimo silang mga walay pulos, unprofitable. Walay usa gayod nagbuhat og maayo. Sa 13, their truth is an open sepulchre. With their tongues they have used deceit. The poison of apes is under their lips. Mo nang giingon nga aduna gayoy sila'y kitawag og kanang truth daw, kanang dila nga din murag lungon sa ilahang dila, kanang truth, kanang sa ganing ng truth, ubol-ubol kanang iksusulti nila murag sepulcher, kanang lugmanan. Ang ilang tongues, they have used deceit, gigamit nila ang pagpangilad. Ilang gipoison under their lips, kanang poison naa sa ilahang apps of under their lips, naa sa ilahang lips. Whose mouth is full of cursing and bitterness, mga pagpanunglo ug mga kapayitan. Sa 15, their feet are swift to shed blood. Ang ilang mga til dali ra kayo mo paawas ug mga dugo. 16, destruction and misery are in their ways. Muna kalaglagan og pagka makaluluoy naa sa ilang mga dalan. 17, and the way of peace have they not known. Og ang dalan sa kalinaw wala gyud nila nahibaw-an. There is no fear of God before their eyes. Manay gingon ni Apostol Pablo, ang pangutana nako sa diya nga nawala ni si Apostol Pablo kinsa may nagsulti sa ato ang dalan diya sa kalinaw. Kung si Jesus man nagsulti atong unang panahon nga mo-guide siya sa way of peace. Karon pagabot ni Apostol Pablo ningon pagyud siya, the way of peace have they not known. Not known. Wa kay balo lang gyapon bisag si Jesus Christ nag-guide na adto sa peace. So therefore katong giwalihan ni Apostol Pablo wa katultol sa kalinaw. Karon mangutana ko ron kung ato ning basahon ug ato ning isgutan. Saan nato pagtultol sa kalinaw kung dili nato tun ani atong pangayoon sa Ginoo kaning dalan kay wa man gyud nakatultol ini. Wala gyud kahadlok diha sa tubangan sa mata sa Ginoo. Mingon sila nga nadlog man ko sa Ginoo. Sa ato pa pwede na nato ni reason. Ambot pasabot nimo karon nga diin nga ikaw mo bitan nang gibalik nako ni giparimay nako ni basig dili na mao imong kadlok sa Ginoo. Kaya atong una ako wala pa man gyud ko nadlok sa Ginoo. Pero karon nadlok ko sa Ginoo. Kung mubasa ko ini malipay na ko ini kay ngano man. Kuningo man siya dili, and the way of peace have they not known. Salamatan ako Ginoo nga ako nahibaw na ko karon. Una akong gi-share ninyo kay ngano man dili talabaw kay sa ilaha. Are we better than matot pa niya than they? Mga maayo pa ba ta kay kanila? Muna yung sa kabutang nga di mga Christians ba? Kuno say painumdum nako, pinumdumi gyud niyo nga ayaw pagsalig mo nga kamo kunuhay nakailan na mo Ginoo. Sila man gani anak na sa Ginoo, nangawala pa gyud kamo nakaila pa lang. O apel pa lang mo. Manang bantayan na nato ang pulong nga diing dapat unta. Pangayon na to sa Ginoo nga di tagaan gyud niya og way of peace. Dawa matay mahimo kung wala ang Ginoo. Wala gyud tay mahimo. Ang Jeremiah chapter 29 verse 9. Ang mga propeta itong una, the prophet which prophesied of peace, nga matod pa niya, then the word of the prophet shall come to pass, then shall the prophet be known.
that the Lord hath truly sent him. Ang propeta daw kuno, muna akong miingon sa inyo ha. Ang propeta daw kuno kaniadto nagpropesya og peace. When the word of the prophet shall come to pass, kung ang pulong gani sa propeta may tabo na ninyo, then shall the prophet be known. Kinahanglan may bawan na siya that the Lord hath truly sent him. Muna ako mingon ninyo, sukat sa itong papangalagad, huwag yapon may kalinaw. Adili ko pinadala sa Ginoo. Mo nang mingong gyud ko ninyo nga di nang tinuod Christian nga na gyud kalinaw. Mo na pagbaton jud mo kalinaw kay kining pulong sa Ginoo nagtudlo ni about sa kalinaw kung si atong buhaton. Mo na ayaw mo kahadlo kanan mga gitawag nila og mga vaccination. Kinaatay gahom sa Ginoo, tinuod mga Ginoo, di ba? Mo na yang gingon dia ayaw mo kuha ng mga counsel sa ungodly. Diri mo, mo na yang gingon dia, nagtuupo ko ka mo, nakabaton mo kalinaw. Saan naman may kalinaw? Ayaw lang mo kumpiyansa, kay basi unyag mapositive mo. Ang importante diya nga din, ingno ni mong Ginoo, Lord, nga nung mabala ka man ko, nga naamag ka. Mabinta ng buhatan, tanan sa Ginoo, kaya na, matag pa niya sa John 15:7, ni Jesus Christ. If ye abide in me, my words abide in you, ye shall ask what will, it shall be done unto you. Kung sa inyo pangayon, may tabog yun na. Kung ang pulong naani mo, kung wakay pulong, mabito na ang usa ka importante nga nung naata diri tungod sa pulong sa Ginoo. Kay mao man atong light, mao man atong bread, mao man atong life. Light, bread, and life. Mao nang kahayag nato pagkaon nato og ang atong kinabuhi mo ni pulong sa Ginoo. Ingon aron kita moadto kitag langit kay ngano man ni amata diri gibuhat sa Ginoo. Dalong nagyapon niya dito kung kita makabaton og peace kay ngano man do na may gingon God nga din without peace and holiness no one shall see God. Mo na truly sent him. Ipadala na sa Ginoo kung nagsulti na og peace niya kamo nakabaton og peace. Ako sa tinuod lang wala ko'y problema dako. Ano makabaton man kagubot nga diun naamatay Ginoo nga mo na ang Ginoo nagatag natong mayong lawas. Mo nang gingon niya ang unang panahon ingon nga sila daw kuno dunay kalinaw bisag way kalinaw ang Jeremiah chapter 6 verse 14 o Jeremiah chapter 8 verse 11 ingon pa ni Jeremiah, they have healed also the heart of the daughter of my people slightly, saying peace, peace when there is no peace. Nga ang mga propeta atong una ila lang giayo ang mga tao nga din ang ilahang kasakit ba ang daughter people of God matod pa the daughter of my people ang mga anak sa ako ang mga katawhan gitagaan na lang slightly nga matod pa niya gihil nila slightly seeing peace peace where there is no peace so walay peace wala ko musulti ko ninyo nga din aduna gi peace dapat ang Kristiyanon. Pag peace gyud mo, dili ingon nga mingon ako nga naamoy peace. Kung wa mo'y trouble, naamoy peace. Dili mo makabaton og peace kung dili mo mangayo sa Ginoo. Problema daw sa oras pagpangayo sa peace sa Ginoo. Mo na yang gingon that is why na Israel have no peace until now. Wala man sila peace karon ang Israel. Tanawa tong mga balita. Girahon sila sa pining Hamas, kanang nailahang gamayng lugar nga kalaban nila, sakop ang Japon na sa Israel. Giraon gani sila, balusan dayon sa Israel, ugdag ko. Ugon dayon nila kay powerful mga Israel karon. Muna nga, imbis unta ang Ginoo may tagiya sa gugma, mga tao niya ginaw unta, higugma ninyang kaway. Dili naman kung awayon sila, mubalos man sila, mo nang gingon ako sa inyo ha, mga Israelites karon, pariyara nato. Kanang pulo sa Ginoo para sa tanan, nga di unta ang buhaton sa Israel, higugmaon, di naman mahimo kay ngano man, prophecy naman nga sila gayod, walay kalinaw. Kay wa man sila nangayo og kalinaw. Manang the peace, nga matod pa niya, because they did not offer a peace offering. Wala man gud sila nagalad og peace offering. Kanang peace, that is a part of offering. Kanang mag-offer po ta ba?
That is a sacrifice nato diya sa Ginoo, kanang halad nato, kanang i-offer natong halad of peace, kanang pagpangayo sa Ginoo of peace. Unsa nato pagpangayo, Lord, agay ko peace. No, ang buot pasabot sa Bible nga atong unang panahon is one of the sacrifice nga i-offer nimo is peace. Kay dunay peace offering. Wala ang regulasyon, dunay thanksgiving offering ug peace offering. Sa Leviticus, ingon pa niya dinhi sa chapter 7 verse 11 hangtod sa 13. Sa 11 ha. And this is the law of the sacrifice of peace offering. Mao ni ang law sa sacrifice of peace offering, which he shall offer unto the Lord. Nga i-offer niya sa Ginoo. If he offer it for a thanksgiving, kung i-offer nimo ng peace of thanksgiving, magpasalamat ka ba nga di kay naamang kay peace? Pasalamatan nimo ang Ginoo. Mao ni ang Ginoo. Then he shall offer with the sacrifice of thanksgiving unleavened cake. Kanang walay patubo nga cake mingled with oil nga kuan sa oil galuan, and unleavened wafers, and wine with oil, and cakes mingled with oil, and fine flour fried. Mo ni ang mga ingredients nga gipabuhat nga unsa mga tinapay man gud atong una, kay ang una manggong pagkaon nila is about tinapay. Doon na sila yung mga gitawag og mga harina, no? Gagikan sa trigo, ilang gimong harina mo na. Verse 13, beside the cake, he shall offer for this offering leavened bread with the sacrifice of thanksgiving of his peace offering. Gawas po dana, doon na po yung gitawag og leavened bread with the sacrifice of thanksgiving. Magalat po sila og kanang bread nga, doon na ipagpatubo. Dili lang kay unleavened. Magatag po sa Ginoo og leavened. Kanang importante kay ning unleavened og leavened bread kay diri sa New Testament spiritual na ang buot pasabot ini, kini literal lang ni. Mo bitaw nang gitawag og law. Kay naa sila buhaton atong una. Mo nang niingon ang New Testament nga kung ikaw under the law, mo nang giingon under the curse ka. Kay kining balaod atong una gikuha na ni sa gitawag og gihimo na ning spiritual, pero kining balaod sa paghalad ang buot pasabot gyud sa gitawag sa Ginoo kanang paghalad kwani kanang nagpabili ni kay this is a offering. Mo na mag-offering ka pero gusto lang niya i-spiritual ba kabaw mo sa spiritual. Mo bitan kanang spiritual, spirit is feelings ba. Kini gilo lang nila bisag walay pagbati sila kay mo man giingon ni Moses, oy paghalad lang mo, halad lang bisag nakapatay, bisag nakasala, bisag panapaw, bisag pag mora na kay balaod man. Ilang gituman mana nga ang Ginoo nagtabang ng gapon, mana nga si Jesus Christ ni anhi. Si Jesus Christ is a spiritual nga kinahanglan batiunan ninyo. Momento to ang gipadlong ni Jesus Christ ang mga hypocrite, ang mga eskribag parasiyo nga giina ni Jesus Christ nga kamo nangalagad sa Ginoo nga kanang buot pasabot with their lips and mouth but ang heart wala. Wala giingon niyo, inyo lang gitudluan ang mga tao nga diin mag-offer sila og gift, mga halad nga diin wa ninyo sulti sila nga diin ang gihalaran. Ano ang gihalaran ha? Buot pasabot ang gihalaran nila ang balaan nga Dios. Unya ang gitudlo sa parisyo mga eskriba mga halad lang kay para na sa Ginoo, which is ang buot pasabot mo ning usaya ang tao di kasabot kay nganuman. Ang buot pasabot ni Jesus Christ ang inyong hatagag bili, ang inyong gyalaran. Kanang inyong gyalaran nga inyong gihatagan og halad, balaan na. So kanang inyong gyalaran di na mo dawat og kanang gitawag og kanang blameless o blame si tawag na. Kanang naay kasaway ba? Kanang naay kasaway nga halad. Unya ang halad amot mo na kung gingon sa inyo, dunay rules and regulation dito. Ang gihalad ni Cain abi mo ani Abel pinaka the best sa iya kanang wala diferensya ba?
Mo nang giingon sa Malakay kung manghalad gani mo sa mga halag sa unsa na kana way diferensya. Kay kung maghalad gani mo sa gobernador nga naay diferensya, di gani malipay daw ang gobernador unsa pa kang Ginoo. So kinahanglan walay diferensya. Kunya katong giingon sa parasyon mga eskriba, ang mga halad nila gipanghalad. Wala kabaw ang parasyon mga eskriba kung asa to gikan, base gikan to sa bitawag og daog sa loto, daog sa kanang sa mga daog-daog gani. Mga daog sa bingo, mga daog sa lasto, daog sa daghang kayo niya gihalad kay kasagaran nadunggan ako na sa simbahan. Kay nakadaog siya og lasto, atag siya kahit sa Ginoo, makadaog pa Ginoo siya. Muna wasi kabalo nga ang iyang gialaran is balaan. Kay wa man gisulti sa mga parasyon mga eskriba, labaw sa tanan ang nagdala pag yung halad. Ang ila manggong buot pasabot balaod lang, halad lang. Karon giingon na ni Kristo karon spiritual na. Anang spiritual pagbati na nga aron ikaw mahibawog yung kung kitsa mo gialaran. Gialagaran nga gihalaran nga balaan din. Ang kanang gihalaran mo balaan dili na mudawat og dili balaan. Kung kinanglang gayud kanang imuhang mga gipanghalad, ningon man gani sa walay diferensya unsa pa kay ikaw nga naghalad. Mao nang ningon sa Apostol Pablo, present your body a living sacrifice, fully acceptable. Aron tanan nimo gihatag sa Ginoo, balusan sa Ginoo. Mao nang gingon sa Malakay ba nga dala ninyo ang tithes and offering dito aron ablihan sa Ginoo ang tambuanan sa kalingitan ug gibubo niya ang panalangin nga wa na kay kasudlan. Gipangbuhat na sa mga tao ni manggani akong mama mo gina yung prinsipyo. Aron no ablihan ang tambuanan sa kalingitan bisag ato kung manang sa Manila missionary mo na yung prinsipyo. Unya nganong wa man lagi na naablihan. Naay sudlanan pa dito. Wa pa gani na sudlan unya ang gingon sa Biblia aron ang imong mga sudlanan wala nay kabutangan. Wala na kay sudlanan pinaagis panalangin sa Ginoo. Ngano na nahitabo because ang naghalad di man balaan. Wanay buot pasabot ni Jesus Christ karon nga ang gitudlo sa mga parasyon mga eskriba mga wala nila gitudlo kung kitsa ilang gihalaran nga ang gihalaran mo na ako gigingon ninyo ang inyong gihalaran balaan dili na mo dawat sa imuha dili acceptable na ang imuhang pag-ani dinhi kung ikaw dili balaan sa tubangan sa Ginoo. Mao na nga Sabat day keep it holy. Tarong kay Sabat di man ron sa atong baton pangayo mo pasaylo sa Sabado pa sa gabi daan. Nya ayon pag una og laing trabaho, hunahuna sa laing mo nimong bulaton, hunahuna nimo unsay imong plano lakaw. Ang hunahuna nimo pagka Domingo Lord imo nang adlaw, maminaw gyud ko sa imong pulong. Muhalad ko sa tanan imong gisugo nako, mao ra na akong bulaton. Half day lang na. Ang importante man gud diri is ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Muna iyang giingon dito when you go into the house of the Lord sa Ecclesiastes chapter 5, here is better than sacrifice. Ang pagpaminaw labing maayo kaysa mga halad. Although nagalat tag-awit kay naman sa Hebrews 13 o 15 mapipadayo na imong paghalad which is the fruit of your lips. Muna nag-awit ta. Muna nga ang tanan butang kung ikaw nagtrabaho diri, muswag ra na. O bitaw na akong gingon sa inyo ha. Dalay ko yun sa ako ang Ginoo yun. Gikan po ko sa pagkabataan noon, daghan ako'y naagyan. Wala akong gingon nung sa may inyo ang nagyan, ngawa na ko naagyan ako tanan. Makapatay ko, apit ko mamatay, magpakamatay ko, o nakaagin ako anak. Pero ang Ginoo nagaprotektar din ako. Gapon pa lang gani, ambot kung walay Ginoo nako, disgrasya gyud ko. Hapit ko mabangga sa pick up nga nikalit lag tuyo. Wato nga ang Ginoo naglikay, magani ang motor lang ako may nagasgas. Wapo ko kabantay nga ito manggut nga pick up, nikalit lag cross ako ang atubangan. Akong nauna na anak ko sa iyang atubangan yun, may ganit kusog yang dagan. Kaya kung hinay pa ito yung dagan, abunggo ko, abtan dito na po, kay gamay ra akong liko. Nakasibat ako sa iyang luyo sa lubot sa iyang pick up. Muna nga nakayong kulod. Kibantayan yung kunin mo. Muna akong giingon sa inyong wali nga ang power sa Ginoo di mo tugot nga madisgrasya ta. Pero before kanang after ana wa po ko nahadlok nga ako na hinumduman nga naagyud ka sa ako ang kinabuhi Ginoo. Kay ngano atong unang panahon sa bukid pa ko nahutdan ko kusog.
Totally yun, higdat po diha. Kauban to na ko akong kauban ka ng pastor nga akong gitrabuhan. Kay bao gina siya nga nawat ang pupuso. Taliwala sa bukid mo nang yung gibiyaan ko niya imbis. Mahadlok ko itong unag, ikaw ragod sa taliwala sa bukid. Yung kinawat na naman kukusog. O ito, nihila ko sa Ginoo, nanguro ko, nibalik akong kusog. Ang akong karga, pirting gaana na. Ako, tugmuto sa dili, basta ako, nakaingon yung ko nga ang Ginoo kauban ako. Manang mayingon gani ko sa mga kauban, wabang kabalo nga ang akong Ginoo gyalagaran buhi. Tinuod akong gyalagaran nga Dios. Mo to nga sa kanang ako kung kauban nga pastor nga gingon best friend me, wala na ko naingon nga best friend with me. Nga gusto gyud ko mahibaw gyud siya sa akong Dios nga gyalagaran mo beto kung giatake siya sa iya kasi kay di mo siya mutuo, sige lag ingon. Oo. Ug ginay nga din mutuo ba ka sa akong Dios nga gyalagaran mo nang gusto ta kumuwali niya ba. Sige lagi ingon pagka simana na mo tong giingon nga giatake siya sa kasikasing mo na nga naama ko siya atubangan mo to nag-ampo ko sa Ginoo Lord ayaw na itugot mamatay siya sa akong atubangan kung nahimuot ka nako wa namatay nabuhi nahibong nga mga tao nga diin siya bisag gamay walay tatsa sa iyang kinabuhi bisag giiksirihan siya wala pero gitabang na siya giana na ganit na siya kay nga naman gisid na ang life niya. Naagyo ko sa tubangan. Kung manang baliwalaon pag ginan niya ang sa Ginoo man akong sulti ko ninyo nga akong gyalagaran nga Ginoo tinuod na. Hindi mo maminaw sa akong giingon sa inyo ha. Walay panalangin. Kay nga naman gikinahanglan sa Ginoo nga dunay mo guide sa tao. Nga din ang iyang mga tao makabaton og peace. Mao ni ang regulasyon. Mao ni ang gisugo sa Ginoo sa ilaha pero wa nila buhatan na ni. Manang niingon sa adili mi moagi anang dalan nga daan. Manang giingon dito sa Jeremiah chapter 6 verse 16 man to. Kanang dating daan kan memorize mo ana. Agi kamo sa dating daan where the old path is kanang way of peace. Yan niingon sila dito sa unahan. Dili mi mangagi. Awa sila nangagi. Manang wa sila kalinaw karon kay wa nila buhata ang peace offering. Although nagbuhat sila peace offering, dili spiritually kanang dili pagbati ba balaod nun lang mao man ay gibalaod sa Ginoo kita balaod na with feelings kay spiritual na ang gusto sa Ginoo pagbati nga din tinuod na atong Dios galagaran nga mao na mo supply mo support nato kinahanglan bation nato na unsa man tong pagbati diya sa Ginoo kay ang Ginoo balahan magbalaan ta while we bring that one offering ngayo gitag pasaylo. Mabito na kanang peace offering atong unang panahon, that is a fellowship. Wa sila naghalad og peace offering. Although naghalad sila peace offering, unsa man yung paghalad og peace offering? Kanang peace offering is ang meaning sa Bible na sa ilaha is fellowship. Mabito nang wala sila pag-fellowship sa uban nilang mga silingan, kalaban sila sa mga nasod silingan, kaya nga naman wala man sila nag-offer peace offering kanang nakig-fellowship ba ang tunay peace offering is fellowship kung imong basahon jud ni no the fellowship of offering is the peace offering mo bitaw na kanang nagdala kag peace offering nganong nagdala kag peace offering kanama kay mga kaubanan din ni abi nimo sa tinuod lang sultihan ta mo mga kasimbahanan ron dili sila kanang unite gani paksyon man ang yapon nato una nakasimba kog daghan na ikaw sa imuhang kadaghan dito nagyud kay dili kayo kay ila na hindi po kaganahan muna na ang naitabo sa mga fellowship na kay vibes dito na kay